bawal yung mga dagko dia oh. Ya, gagmay lang muna ng mga barko ah. Pilot boat man eh. Abot na gitarist na mo eh. Gamay kanilang pilot boat. Pilot boat ilang. Kaya tracker ron boss? Bagulang? Ah. Pagawas na. Pasulod pa. Naghato na mo piloto. On board ng piloto dito? Asa man to adto? Phoenix. Dito Phoenix. Agi dito sa Tulay. Magsunod mo ato niya. Alahay punto dito. Ang disembark siya dito Pikas na. Pero balik lagi po dire. Sa sana. Ang dire lang moagi og pasulod. Ang pagawas. Di kabot ito. Dire agi gawas. Sa Pikas agi. Ano man? Bawal pa? Usok kurinti siguro. Pikas agi, asa agi? Tuyok saman. Likod saman. Dito tuyok. Pero ang kurahe dire lagi apon. Ay Santana ang bridge, dapat tipas ko ang bridge. Siguro mga gagmay na dire na ang kurahe kay ang mga dagko dito na. Depende man kung asa ka mo atraka. Tipas ko ang bridge. Kung sasaka atraka, dili na Santana. Pero sa una magiya nagdagko. Karon lang dili. Karon lang ari. Pero mahuman na. Mahuman na katong dagko. Agi na. Dili na dito gyapon. Dito gyapon. Puro man ang tulay sir. So, ang mga dagko dili na gyud ay pwede magi dia. Ang mga maayo sir na kay impormasyon. 43 meters sa mga anak. Mubura na. Ano, mubura? Oo. Kaya ora glass na kay siguro na kana diri na. Mao ba? So, pero wala pa rin sa sulod ya kini Kagmay ha. Siguro mga repair. Kagdag saging, agi pa to diri. Naanda yung limit na no? Pilot station, dili gyud punta na sakay. Diri gyapon. Kamo ra yung hato dito. So tuyok na lang dito. Tuyok na balik. So mudaga na pila ka oras ang kung panabo siya, JCP panabo, 4 oras. Diri gyapon panabo? Tanan diri agi tanan. Pati panabo. Diri agi. Nga pag itong masulit na napoy pa niya dito pag dito na pagdaan. Ang piloto dito na po. Mga lokal nga barko. Mga lokal nga barko. So tuyok lagi na no? Sa una magian pa ni diri sa una. Anong ka oras? Hinay mo managan. Pero container, ano yan, 4 hours na. 4 hours na. Puro na tulay. Mubo no? Puro ayong buwan dito. Hindi na pala sa iban bang takas kayo. So sa kadlaw maka onboard yung piloto makaton mo. Adlaw-adlaw. Tagang barko no? Pagkabaw. Hindi ka na ng mga repair. Lagi saging. Ay nakaplat piso. Dolog Del Monte. Nakapot barko nga puno. Puno, siminto. Akal. So Naman mo na po. uyok na day no? Layo na day. Tuyukan. Sa una wala pa na diha, dali ra. Tingting tanan. Mga container na ko. Diri agi no. Doon kay bumura mo ko na ako. Mga 150 meters yata na. 150 meters? Murag. Mayo. Unya, kusog kayong kurinti dia. Grabe bitaw no? Ilang makuyawan na piloto. Kasi ko bigla ka bigay makina pa. Kanang Kitig ba kayo dili kay luwag? kaya gud pero siyempre piloto iwas sa disgrasya. Bitaw. Usog bitaw kuryente niya. Magbabago ng kuan. Nana mo
nabangga niya kamay ng barko. Wala ka na siyang tulay. Wala ka nang iyang akiyanan. Para lang kami niya wala piloto. Away, piloto. Misulod. Siya lang ba? Pwede ba day? O nga di, mo ba ito nga daw sinapli ito. Ah, Wala tanan pa ko pilota na magamay mo na. Pinoy ito. Puang sunada po kayo siya, no? May gani kay kato pa lang pusti pa lang sa mga akiyanan sa crane. Dili pa yung pusti sa Nana tong sugod na construct. Oh, sugod na. Buang ano? Nana din, hitabo dia day. Parang tubo ba? Tubo pa lang. Tubo pa lang lagi, ang pundasyon pa lang si lalom. May gani kay wala kayo niya matubo. Wala may kabilita na ba? Kusog mo ko ng kurinti niya, sir. So kurente dia. Kita ka na mga bars niya, magbabag. Napay manubra dia sa bars niya na sugaton ko na nila. Iwasan sa pilot kay kung dagkong barko dia mo bigay, dili na mapugna sa tagpot. Kanya wala tagpot dia mo. Bitaw no, wait tagbot no. Man dia katraka dia banda, tulay pa lang nanay tagpot pagkatang. Siguro abot ang panahon na tagbot dia. Mabatoy plano sa pagmahuman na, natoy plano. Nga na magi sa gawas basta nga na kitik-kitik. Assist gyud tagbot na. Postingan daw. Postingan gina kay kasog mag abirya-abirya para ato sa Amerika ba. Oh, kato. Na Kung natin tagpot, di mo man to basta-basta. babag dito na pag drop anchor under makinab. Banggaan gini ah. Ano di was na spike? Gawas lang og. Di bawal ba ya ka mag full speed ri. Oh, bawal. Kaya limitasyon Oh. niya. Siguro abot ang panahon. Lagi na liman kag damage sa. Plano sa pilot. Pag-posting sila tagpot niya. Oh. Kung kisay assist sa mga barko, mo ito nga kumpanya matagpot. Ta kumpanya may magbayad na. Di lalim ayo. Piloto ka niya, ikaw makasagya, ikaw pa makabayad. Kamayo man tong assist ng piloto, tagbot kay abirya-abirya. Nada yun. Usok kay kurente niya. Pagbabag ng kuhan niya. Ay, finance niya. Oh. Ya digital lang ka niya, ala. Guyuron ka niya sa. Di ba kung pwede magpapasudyas tulay kay Oh. kasama ka na sa nagtrabaho. Mahal gani. Balon kusog. May gani kay pagian nila. Sa mga 160 pa ubos. 160 meters barko. Ubos. Yeah, 160 pataas. Kuyog ka balik sa akin. Tuyok dito sa kuan. Dito sa Samal. Mayo kay natin nakuha ang impormasyon. Okay. So mo na to ang bawal yung mga dagko diya oh. Bawal dagko niya. Nya gagmay lang muna ng mga barko ah. Oh. Ay sir kay suito ni si sir kay kauban niya perminti piloto makakuha gyud siya impormasyon nagikan sa piloto diri sa Davao mga pilot boat man eh. So na siya yung mga sagap na balita. So abot ang panahon umakuan gina diha utangan siguro istambayan na kay kusog mo ng kuryente diha current Sa piloto sir, postingan nila. postingan no. Para sa gawas sir ba? Mo gani. Sa gawas safety mo kay sa gawas. Siyempre mga piloto gikan na kayo gikan gawas kaya na sila kana. Balo na sila kung say basta tulay-tulay na. Oo. Okay, kurinti niya. Pusog oy. Ilang hadlukan dia kana kurinti nga pasulod. Pasulod? Pasulod paggawas ng kurinti. Oo. Pasulod kusog. Tulak. Kusog buga. Tulak lagi. Oh. Kita mo tong sugat. Tusugat kay madjas nimo. Kasadya sa nimo kay. Oo. Sugat man og pasulod. Oo. Og pasulod. Balik na kasagi. Kada kay kung bigay mo dasok. Dasok ka oh. Mo na lang dilikayan niya. Mo man ay kuan. Ang piloto biya ang safety first din ay nagyan mas kay. Okay, wa may problema kumpanya may kumpanya may magbayad. Bago din. Oo. Maayo. So, ang kurinti pa pagawas. Ito ang barko kakamang. Kanihara na dia. Onboard na piloto sir. onboard na na. So, padong na dito. Kanihara na parking diri o. Galaw. Sa ato pa pagawas ang Pagawas ang kurinti. pagawas kurinti sugat niya. Plus hangin pa. Hangin na niyan. Ay, size piloto dire. Mga traka sa rito pagawas ng kurinti. Mana ito. Pero pasulod yung kurinti. Pilot nga gusto yun nga nagdali ang dito mga na. Atraka sila uwi na karin. Uy na karin. Flo. Sabay. Okay, nakasok pa. Kaya nila lang
Against sa current? Sa kanan pagkatrapa, against na kanan yun. So kay kurente, sila ko mo liban. Liban. O siyempre, ako yung piloto, baliban. Or tripping. Oh, pero ang charterer mo, ingon charterer na patraka ta. Bayad. Ah. Traka nila na. Traka wala ka rin. Traka ganun sila dinsip. Ah, Dinsip. wala ano? 600,000. Bayad. Traka dinsip. Kailangan na yun dahil kagaminton ko sa pantalan. Okay, charterer mo muna, kinanglan. Bayad man po sila guna na. Murahe. Oh, bayad po sila. Ah, ano? Kapag gusto kay kurente na Gusto kurente? gawas. Sobra sa hangin. Sugal. Sa amin, oh, hangin pa. Sa orasa para mabot sa Phoenix. Di, ini katraka sa Puerto, walay tagbot na si assist. Oh, na po yung kan. Ha, na ano? Pero kana dia kinanglan gina dia. Ah, na. Oh. Oh, kay mo man ay pinaka kuan kon, pinaka importante na dili ka maka tingali compulsory mo na ng kanang gabuhat niya, kanang kontraktor ng kulay o Chinese na kinanglan kinang hinay mo niya mo assist yung magtagbot diya, dili pwede wala. So nagdaga na rin na hinay na kayo. Abot man ako mga alas 3, 4. Pero araw ang piloto. Ay, piloto. Ay, di po dari Leon kay chemical tanker ba yan na? Nya, maka oil spill niya, kadakong problema. Oh, ating alik, diesel karga na asa na, Phoenix? Ah, diesel o kerosene. Ah. Tanker mo na isa. Oo, mo na. Oo, pa schedule. O sure live na sila diri agi. Sure live? Ah, kamo sakyan mo say. Ah, masayro. Ah. Pero depende sa agent na may solid nga na may kanang change crew. Oo. Dili sakay sa mga. Ah. Depende na sa agent. Pero sure live lang crew. Bangka na. Pila per head? Kana 150. Ah, 150 ang per head. Balikan na na. Mana na? One ride. Pero kung masara ka, okay yapon. Okay kaya no. Alam mo gasolina ron eh. Oh, mahal gyud. Presyo po sila. Pwede mo di mo makapahi dia. Wala, bawal. Sila. So natin nakuha mga impormasyon no kay sir. Dugay na kung sakay mga ngana pud kung pasakyan mga crude tanker nya. Product ko, may kay ni. Tagko kayo tag Ako kay mga tanker po manunggo dire. mga bill CC. 30. Bill CC, gagmay ra kay na. Itong bill CC gisakyan ako na 130, Batangas mi. Dito ko sodre. Batangas ra mi, kutob. Gikan mi og Amerika, kining Pujaira. Naalay mo doon dire nga 120 pero kanang mga engine pero hull cleaning. Pwede man dire mag hull cleaning. Hull cleaning lang. Brato man gud. Brato man. Oh. Ay nag-change na sa mga. Dire wa pa ko biyahe dire kay mga gagmay biyahe pero dagko dito ra ko sa kwan. Sa Batangas dito ra man gyud ang dagko mga bill CC. Para magdidipend ko. Crudo nya na mga 80, 70, bustanage, mga crudo gyapon. Mga kerosene. Dagko kayo eh. Dagko kay lubid. Nice sus. Lubid pa imuap. Ito bata-bata pa. Nagani yung side ka na mag-pick up yung lubid mag assist as buat mo din side. Hinay na ginod. Adjust na, nagpaminaw pa ba? Nagpaminaw po na sila sa kurente dito siguro. Kusog pa, monitoring ba? Kusog pa diya, kusog pa. Nya, hinay na niya, mula ilo na niya. Namay lang sabon ko ba naman ito.
Mayo. So, Ako yung pilot diri nga bisag ko security, suko lo katrangka. sukol. Namay nga na gud. Ako yung pilot. Basta maayo. Kaya ang prinsipyo Sa- niya, mas ganahan siya kung kusog ang kurente. Diskarte mo na sa piloto, sir. Dati nga niya. Na piloto na nervyoso, talawan, kulang diskarte. Na po yung mga piloto na mayo mo calculate ba? Mayo mo bana. Ba dyan nag-iwas disgrasya. Oo. Mayo mo diskarte. Mayo sir, natin ako ang gamay impormasyon. Okay sir, salamat sir. Kasi Oh. Dugay na ka sir? Malugay na po. Ah. Ani ara ko lanang ilalupig. Ah. Sakto magag kon. Bangil. Ah, tama ra. Uy, kaya po. Ah, sige sir. Langan sir. Salamat. So natay nakuha ang gamay impormasyon kay sir no. Grabe. Kabaro na to, marino pod. Unya muna natay gamay nakuha impormasyon. May tungod ako bawal ay dito na yung mga limitasyon no. Ay limitasyon kuha gamay. Kaya muna no. Pagkaroon mo lang na yung update no. So hanggang dito na lang. Ito sila po YouTuber na bayan. Peace out.